respetuhin ko. Paminaw di ha. Puta ka toy. Sus, kalabas sa isda. Ay mungtan kita kakaon ron. Asinan tagagbanat para dili kami ngaon sa dagat. Ida-ida sa kadri sa baga ha kay tugdaw biya ka gabi sa dagat. Oh, luspad kay ka. Para pod mainitan ka diya. Human naman ka. Karne na pod. Run out man karon dito sa sentro. So lami gyud diri sa dagat. Kaya unlimited ang hangin. Wow! Siya rog masundan pa ko ni Tatoy nga layo na kay diri. Pus ana tog limon pampakilig. Dayon butangan na tog mamasita somehow para mahurot ang bahaw. Sulb na kayong paniud turon. Matay mo rag si Dudong magid ni oh. Ha, daan pag lagi si Dudong gilagi. Abi man ako gatakot-tago rin sa rep. Ay, run out man dayron. Bantay rin si Dudong. Tanawa lagi, napagod na lagi oh. Sab ka nga. Huwag ka na nawag na ako. Tanawa, napagod na lang inuuno. Oh, nabot malagi ka diri. Grabe po na panimaho ni mo eh. Nabot ba ka diri, layo na makay ni diri. Layo sa imong mata. Abi ko kusay ni bagting dito sa akong cellphone. Kani ni-notify man dining sinugbaha nga napagod na. Mo ba? Mo ba toy? Sige toy. Diyan sa karag ko diya. Grabe paghangula. Sige lang kay basig madala ra ni diskarte na ko ron. Dali na dong kay giri din na akong baga diri oh. Ay na toy, kaya ra na ko ni toy. Ako ra lagi. Ako ra ba? Ako ra balo. Naon magud siya. Ay na toy ba? Pagabi pud ka dong. Ay na toy ba? Kay nimo. Kaya na lagi na ko na. Ay nagilami-lama akong karne dia. Kay mahugaw. Limpyo bi kay na. Mahugaw na. Grabe pud ka dong. Pabaliha pud ta ning imong gisugba. Kay gimingaw na ko aning karne. Grabe pud ka. Okay na ba? Ay nagsigaraw-karawa kay mapanos. Lain pa yato dong. Nganong kay inusara ra magkakaron? Gitagaan lagi na kog tayo mga kung kaugalingon. Kasosyal. Napay pa time. Ato bitong ni Agi bitaw. Gitagaan na kog tayo mga kung kaugalingon. Sikag panawag. Karon, di nagi ko magpatunto nimo. 2 hours later. Uy, luto na. Dahil plato dong. Pagkaabti ka sa animal. Sige na. Arbi. Pagkalamiya. Ay, tuslo kong mata ni mo ron. Umuta, uy. Lami, gini kaon, uy. Wow. Dung, kaon ta. Ikaw ba? Sa mukha ni mo ay alergo diri. Tara, dito ta. Uy, Uy, sirok bagay ka. Tagay pog respeto ba? Sayang ra kay na imong ineskwelahan nga grade 6. Wa mo kay respeto. Respetuhay ko. Paminaw di ha. Respeto ako. Respeto. Dong. Oh, GG na. Uy, nabuang na. Puta ka toy. Tagaan gabaan. Ramon. Og shout out di ay kang MBMMB, Gretchen Bailon,
Josebel Luguban, Brad Mike, Jojo Robles, Marvin Jorpo, o Francis G. Agbanlog. Daghang salamat sa inyong mga kanunayong suporta ug ayo kalimot pag-follow sa Facebook page, subscribe sa YouTube channel, at si Bugay Biners, daghang salamat, like and share.